Paging pagtahod kaninyong tanan. Manganong ko kaninyo o katahod. Maanong gabiin kanatong tanan. Ug sa diin palay na mo sunggang pagsaysay o pagbakbat, kining akong tinakit nga bala. Ako mo'y nga ang tanan nga nahigugma, lain-lain. Ang tanan mo tinuod, ang ubansat mamasin. Ang uban mo katawa kay nahimuot, ug ang uban nakita kay kiniyaan man sa binuhat nga mauni na timbang sa tanan. Mga tikip lamang kini ug kabahin nining akong tinakig nga balak. Balak nga naguluhan sa gilumutan ng mga katuigan. Di ko napuntahan doon ang maalimutan Surinanong. Apat umiit sa akong pangumuman ang maalimutan pag-uban. Ang imong kalipay, tagpihay o katawa, maoy nakabuma sa kasakit ni inindukan. Kaya ikaw ang nagdasig ka nako sa pagpakabuhi ni inyong kalimutan. Sa imong pagbiyak, kawigan o ang kalimutan sa akong kinabuhi. Apan dili ko ikaw kabugnan kay tuyo mo sa kitong kining pagbati. Anong nagkakawasan kung tahaw lamang kita na agungay kasing-kasing ako. Nagaling si Batala sa paghigugma, wala man magtuwid. Apang dili ko ngayon mahimong nga hikalimtan ka sa ngayon. Ang malumumong tingog ko'y akong mabati panahon sa maminaw nga kapabiyon. Ang gibukan ko na lamang ang kahilom sa mga awit. Naroon lang ako mag-alibayo. Samtang nagapaawit sa iglesia sa mabungahon na kabuntaan mo. Sa ibong katahong walay binuhat nga dili kanimo mahinuhon. Ug sa bungutan mong nagtingog, dalhan ang nagandoy na ikaw, inang ang unod. Gipangandoy sa kadaghanan, ang talagsaon mong kahimatun. Ug walay matatungod na hangtod sa kahangturan, mahalaw pa sa dayon. Ug anila ako karon, niining dapling sa baybayon. Nagahulap kanimo nga walay kasiguruan kung kanus ang lahat imong pag-ikon. Mga kasakit o pagbahay, ako naginintian ko. Kay kung mao'y palat nga sakiton, pilit o kinindawat. O kung mauman kinig ang pagulungan sa akong kapalaran, ang puso ko kay maundihatag gikan sa kartasan. Apan pasayo ka nga dili ko ikaw mahikalimtan sa kinungutan ng mga katubigan nga kitang duha
naga kauban.